Mayong adlaw, subling gipatuman sa lokal nga kagamhanan sa munisipalidad sa Matanao, Davao del Sur ang closure order batok sa usa ka iladong tourist spot sa sitio Talambatu, Barangay Asbang. Pagsaysay sa Matanao LGU, tulo ka tuig na nga naga-operate among establishmento nga walay permit gikan sa LGU. Wala sab sumala pa kini nananghid sa munisipyo nga himuon kining tourist spot sanglit ang mong area nalakip sa high risk portion sa hazard map sa Mines and Geosciences Bureau. Apan pagpaklaro sa management sa mong tourist spot nga bisan og ongoing pa ang ilang pag-asikaso sa permit, gipasiradaan dayon sila sa LGU. Tungod niini, subay na sab sa rekomendasyon sa legal team sa mong tourist spot nakuha sila og permit sa Colombio South Cotabato. Sanglit ilahang gibarugan nga ang sitio Talambato sakop sa Colombio. Alayon niini, subling nagpahinumdum ang lokal nga kagamhanan sa Matanao sa tanang residente, lakip na sa mga negosyante, nga buot nga magtukod og patigayon nga kanunay mutuman sa balaod sama sa pagkuha og gikinahanglang permits. Nakadawat og food packs ang mga persons deprived of liberty kun mga PDL sulod sa Davao City Jail, meal dormitory gikan sa lokal nga kagamhanan sa Davao City. Mukabat sa 532 ka mga food packs ang nga dunay kantidad nga 200,000 pesos ang gipang-apod-apod sa mga benepisyaryo. Among distribusyon gipangunahan sa Bureau of Jail Management and Penology kon BJMP Davao. Kini pagpakusog sa nutrisyon sa mga PDL sulod sa jail facility. Natong Disyembre 24 ning tuiga, una na nga nakadawat og 3,000 ka mga food packs ang mga PDL gikan gihapon sa Davao City LGU. Og mo kato mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.